mo lang ka magaling, adwa. Nangangagad sa lagaw. Lagaw. Hindi ko man iya sa laya kay siya nangagad lagaw yaw. Nag-knockdown sa gusto nita kayo. Doon kayo kay, matinir ka lang kayo kay. Hindi mo natin siya basi mo nga makagto ka diyaw. May nanugid ko si mo. Kasi lang basi mo nga pod kumuyaw. Sigaw. Kutsi mo ay. Amo na yung gatsa ko na bal mo. Amo na yung bal mo nga kapag-gwapa nga ge. No. Kaksabi buhok mo, gwapa ka. Gabi pa post mo kasi ako sa Facebook ka. Di ko muna muna ako na. May tigulang na may kapata. Ikaw ang kapataha, kay bata, kapataha kasi tigulang. Ika po. Di ba para mayo ka? Pidi. Oh no! Tama na ba kay hindi na pambla? Iya, tagad yung ano kasi mo. Ang mga pubo, to kag mga... Hindi binastos. Ang mga pubo, kung kag mano balik ko to, diya ka na lang pa, atin ka na lang siya. No. Yan na karon. Wala ko binastos, hindi ko binastos ko tungkol siya niya, wala ko binastos siya. Ginagad mo ko gani malakato. Oh, good mo lakat. Kay man bisan mo, bisan sin o lagi mo ya. Uy, amo ni na sa ligan mo nga gi niyo. Suray na suray na. No. Papa na sa. Uluyo. Mo ya kay laba buhok mo, way ka man ano, tubangan. Kami na. Laba ka buhok. Laba ka. Laba buhok mo, itlog ka man. Kasi di alam ko bailo. Hindi ka ngayon Agaw sinyo. Siyan kay koy mo sala nga ako mga mo na bisastos kami mo na gusto mo. Di kinangagan ni isa ako kay wala ka mo tinan sa balay. Oy, sana pagagasi mo tabid ka. Di kay mo nagkagto yaw. Kudto. Amo na kay kung wala ko mangita kay Iban. Eh, magi na pagod man umigo mo muna. Gutman ikaw yung patay gutom. Ikaw ba? No. Tawa ba na ang di mo ginagawa mo ikaw ang patay gutom. Wala. Nagupod lang ko siya gani ho. Ay man susururan ka man daan. Kulang na lang maluod kasi ya. No. Bakal, matakta ko siya. Ya, upod ka na lang siya. Siya ka tupod, kay gwapa na siya balaan. Wala kita ni sabo na ako nga medyo mabra kay wala man. Wala gani. Ti ano na yan, nakita ko yan, ano na yan. Tawag ang ano ko na gani ka to para mga away lang. Na, kataway gani po, hindi ka gani magaw sa tingin mo, pakataway ka. Hoy, wala kaya ka ba long amigaya ka? Ano Miga? ginagawa mo? Oh no! Mga ispiso. Tama na bla. Giso, kasarang ka. Saan ka man na? Ni tama na tulog ko sila na gani. Ulo ya sinyo kun di pa kamo na lugar ko ginaway. Ginakas pa, miloko ka ron. Di ka plan ba? No. Thank you, guys. No. Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Oh yeah!